Gibautismuhan si Jesus, gibili niya kanato ang maayong sulundon atong pagasundon, ilhanan sa atong pagtuo. Musunod kita kang Jesus, biyaan tang atong sala, ug magpabautismo sa tubig karon, sama sa buhat ni Jesus. Patay na kita sa sala, ilubong ang taong daan, mabanhaw kita sa bagong kinabuhi, ingon sa gisugo sa Dios. Mubalik ang ginuutan, balusan niya ang tanan nga nagtuman sa iyang kasubuan, maghulat kita kaniya. Yang